Hay mga days, may adlaw sa tanan, support to di chika kay ako ang pagitaw na ako ang patog asa naglumlum kay amot lang napagam na kung tingog kay amot lang asa to siya naglumlum kay magdaod-daon na ako sa gimanmanan wala gid ako siya nakitaan so pagkakaron gyud na saitnan man ako siya o asa siya padung sa akong gisundan to yang giadtuan so mao ni siya ko siya gipangita mahitag asa dapit so ko ana dara na gyud kita na good oy dato ara for the show human na to ara diri siya sa trapal ng itlog gamay rin kana ra gid na trapal na no diha ra gid siya ng itlog. But anyway, safety man wala na ako siya gibalhin. Ako na lang tong gipang tapat-tapakan tong mga kuan dito na gamay basig na mga gayong guslot. So ako na lang giayos-ayos gamay para medyo comfortable siya ka feeling gina ko di man comfortable pero iya man choice so di comfortable siguro siya so tama na siya ka mga day ay kago bagyaw-yaw ay sumo na to siya for today's chika. Thank you for watching. Ay napaday oras. Tiwas tagyaw-yaw. Thank you for watching.